Guys, the rain. It's raining men. Si Chucky guys, madulog na ang tato. Hello guys, it's Ulamis. So magpapuntag talong. So agto na ko guys. Good morning guys. Happy Thursday. So guys, excited na ang panghitabo karon kay nanang karong gabi ang Sweetnotes. So sa mga funny Sweetnotes, good luck sa inyo karong gabi. So good morning guys. For today's video is kuan ulan nga kabunsagon. So today is November 14, 2024. Huwibis ng umaga ay maulan talaga. So nagpapasalamat ako kay Lord dahil may mais akong itinanim. Medyo payat ang punuan. Charot. So awa guys, gaulan yan ni adlaw. So nibaro ko ni mama og payong kay hapit na alas 7:30. Wapaw kadolhog. Namaho paman ko la mama. So thank you motherhood. So happy na kayo siya guys, kaya naman na siya pamaho niya bagong ligo. So fresh na fresh talaga mong baby. Grabe ka ulan ah. Gahayag, ngay ulan maka. Samot pinigsipon guys. Po kayo ang kwan sa ulan. Ako kayang patak sa ulan nga with adlaw. So makasipon siya guys. Chuki, masiponon jud kala. Guys, oh. Muna yung antay paak ni Chuki. Antay paak. Oh. Na siya bangot. So good morning guys. Nan ako sa office. I'm done eating my breakfast. Dito ako sa ilahang mama nagkaon. So na ako sa office guys. So time check is now 7:55. So duty time na ta guys. Kayo na ta guys. So kisaganan mo tanaw kalingawan karong gabi kay na Sweetnotes. Sikat daw ni nga kuan musician. So kita kits guys karong gabi. Exit only. Nag-rehearsal ang Sweetnotes. Ay,
all for today. Thank you guys for watching.